Nasayod ba kamo nga adunay gitawag og helicopter parents or helicopter parenting? Apan sa dili pa, ako sa tagaan og background kung unsa gikanang helicopter. Ang helicopter is the only aircraft nga wingless. Wala siya pako. Unya ang nag-invent ni anang helicopter mao si Igor Sikorsky. Nasayod mo sab kamo nga adunay gitawag og helicopter parenting. Mao kana atong hisgutan niining atong episode karon sa LV Amor Cares. Hello everyone, welcome once again to our channel, and please bear with me. Magisgot-hisgot kita og lain nga topic no, mapahulay sa kukadyot sa kabuhi kay mura pud ko gikabuhi no. So si Igor Sikorsky maoy nag-invent ni anang helicopter. Daghan kay siya og mga advantages compare sa eroplano. Tungod kay ang helicopter kanibang convenient bitaw siya. Kaning ang iya ang lihok up down sideways inana unya makapundo siya sa ibabaw sa kahanginan no, unlike sa airplane. Ang helicopter makapundo siya unya wala siya magkinahanglan og runway. Karon humana kita sa helicopter atong hisgutan kung unsa kanang helicopter parents or parenting. Karon pa ako nasayod nga aduna di ay kanay gitawag og helicopter parenting kana bitang mo rare sa ilang anak, mo nurture sa ilang anak nga murag helicopter. Mo hover around sa kinabuhi sa ilang anak. Ilang gina tan-aw gyud ang ilang anak, excessive kaayo, very protective ang ilaang style of parenting. Tungod kay dili sila ganahan nga ang ilang anak ma-stress, dili sila ganahan nga ang ilang anak ma-problematic, dili sila ganahan nga ang ilang anak ma-expose sa daghang problema sa kinabuhi or whatever. Apan nasayod ba kamo nga dili kini siya maayo nga klase sa parenting, kanang helicopter parenting no. Tungod kay nga no, ang bata makuan siya siyang madaot ang iyang maapektuhan na iyang self-esteem. Dayon lain pa murag magsalig na lang siya gyud og ginikanan nga nawala ang iyang pagka-independente. Wala ba gi-develop ang iyang pagka-independent sa mao nga mga klase sa parenting, kanang helicopter parents no or parenting. Bisan gani kanang mga assignments sa school, ang ginikanan mo oy especially the mothers no, mo gama sa assignment bisan og simple rugod kayo nga assignment, sila mo gama while ang ilang anak dito gatanaw TV, gadula-dula sa cellphone, sila mo nag-answer tanan. So ang resulta ang bata dili kaayo familiar sa assignment, basta lang mupasa no inana. So inana ang mga uban nga mga parents, wala ko magsulti nga tanan ha, uban kalagmitan labi na karon nga generation kanang GX generation, wa ko kibawon sana. So mo kanang naano, dili gani nila palimpyuhon silang kaugalingong kwarto ang mga bata kay sila ray manglimpyo, sila mag-arrange ang mga sinina nga simple ra man kay nga buluhaton sa usa ka bata. Kadang say elementary, high school, pwede naman anak. Pero doon na kita makita ng mga ginikanan nga sila rag ilang gi ako. Ang mga responsibility sa ilang anak ilang gi ako, no? Hantod gani ka ng paglaba ng underwear sa mga anak, labi na ng mga babae. Hoy, halaka, ang inahan pa baya or helper mo imang laba. Kadili nila palabhon ilang anak sa underwear. Na unlike po sa akong mama sa una, masuko gitog di ko manglabas akong underwear. Grade 2 ko, grade 1, may ingon na siya, unsa man imong underwear diha? Imura ng biyaan sa banyo, mura og kwaknit gabitay. Ug mao na imong himuon kanunay, wala kay isuol nga underwear kay dili na ko na palabhan sa helper, dili ko manglaba na. Labi. So ingon ana ang akong mama no, authoritative to siya. Dili to siya helicopter parenting ang iya. Although doon ay gamay nga medyo helicopter way of kanang bringing me up, tungod lagi kay dipiktuso ko unya kuan pod babae no inana. So mao na ang uban nga mga parents daghan gyud kong nabantayan ron nga mga millennials no. Sa akong giingon dili tanan
biyaan naman ilang mga underwear gani sa banyo. Unya ang helper mo mulaba nga naay labi nagmoabot ng mga monthly period. Naa diya kuan sa ilang underwear ang laing tawo mo maglaba, which is dili na siya angay gyud nga batasanon, no? Mingon din akong mama. Mga gwapa kaayo or mga tulamis. Unsa nang tulamis, mga ugawan. So ayun na no, muna akong na-inspire ako nga ako kana i-share kaninyo tungod kay nagbasa-basa man gud ako ni ining helicopter. Hangtod nga naabot ko sa topic nga helicopter parents. So akong gibasa unsa gina siya. So ingon ana di ay no. Unya sa eskwelahan dili nila ipalayo ang ilang anak kay muuni unya disgrasya or whatever na dili mo tuon, dili mahuman og eskwela kay wala. So ingon ana no, ilang gi-deprive ang ilang mga anak sa kanibitang being a responsible individual or kanang sa social adjustment pod no, tungod kay naa ang ginikanan ga sunod-sunod. Nakabantay gani ko ang ubang ginikanan nga og asa ilang anak dunay party at mo attend, tuagid sila. Although I'm not saying nga dili ka na maayo, pero datan dito si ana ang bata maulaw, no? Ingnon dadayon og nya na pudag yung mga guardian angels, no? Bisag ang mama at papa walay labot sa party, walay labot sa invitation kay exclusively baka sa school rato nga mga inana, no? Nya naagid ang parents. Pero although okay man na siya, pero dili lang pud palabian nga excessive, kana bang overprotective kay makakuan gina sa bata, dunay effect psychologically tingali, socially, mentally, kay dili siya ka maumo kaning problem solve. Kung dunay mo abot nga mga problema sa iyang kinabuhi, dili siya kasulbad because naay inahan or amahan nga muoy mo sulbad para nila, which is dili maayo, no? Kay how about kung mawala na ang ginikanan, sila nalay nabilin sa kalibutan, magkatuiris ang kinabuhi nila, kawa sila maanad. Wala sila maanad ni anang problem solving or kanang decision making bitaw. Dili sila ka decide og insakto, dili sila ka decide og sound decision or judgment tungod kay naanad sila sa helicopter parenting nga mo ilang namatan og malamdag. So luoy kayo ang mga anak, no? So kung ako tingali I am more on authoritative, no? Nga kana bang mingon panlimpyo mo sa inyong kwarto. Og di mo manglimpyo, piti. So inana ko tingali ang discipline sa akong mama nga akong namatan nga kuan kanang inana siya nga hala pagtuon og lungag. Karon na ra ang mga tao nga di na maglungag mo na ng fast food mo nang daghan kitag sakit nga na develop tungod ni ana, no? Kay tapulan kaayo mo luto di gani makamao mo pabukan og inini tubig tungod kay naanad nga ang ginikanan mo imo trabaho mo kuano hangtod nga gipangkabuhi na lang kay agi anang naara sa gawas og kaon na mga fast food, mga street foods, mga junk food, no? So ingon ana tungod kay ang helicopter parenting is ingon ana excessive then protective to the max nga kay dumdum ko kana mga bata nga 2, 3, 4 years old tabunan binagmaayo kun mulakaw kay nyag mainitan matunugan na while mga bata sa bukid na tuwa atong basakan atong tunaan gadagandagan galigid-ligid mga tambok man walay mga sakit. Tungod kay gipasagdan sa mga inahan ang ilang lawas na anad o pakigbugno sa mga kagaw, ang ilang immune system mas miligon compared aning mga bata sa syudad nga inampingan gyud intawon. Pero mo po'y dali noon sipunon, dali magka-dengue, dali magka-hilanat, dali unsa pa na diha compare sa bukid. Mga bata sa bukid gahukas ra na. Pero gadagandaga na itong lapukan, basakan, higda-higda, ligid-ligid anang mga tunaan. Healthy. Wala yung mga sakit, no? So,
mo ang magdaot mangani maadtula usap lang biyabas. Oh, ngayon ana ug dunay masamad. Usap biyabas pahid dito, itapot dito mga handilibon, mga singala naning mga gimalina, inana no. So mao kanang na ang akong na experience pod, akong natan-aw sa palibot nga ingon ana ang uban nga mga ginikanan karon nang ila ang helicopter parenting sa ilang mga anak, which is not really good. Dili pod ingon moprotekta sa mga bata while growing up pa sila, pero kung naana sila sa hustong edad, naagi hapon kay sunod-sunod ang ginikanan, murag I don't think makaayo ka na kanila. So maayo sa mga bata, i-train ka na siya how to be independent. Patunan og laba, magtuon og lungag, magtuon og panglimpyo, magtuon og arrange, maingon din ang uban. Mag-helper, aron mo imulihok sa mga lihokon. Unsa ka to pag-manage sa balay, sa helper, o dili makamao kita, o di, mga anak mismo, dili, wala tudlo ini ana, unsa wala pag-manage. So, gapareho lang sila og sa katabang, ang mahimo po sa katabang, sige rag TikTok, sige rag Facebook, kami po, wa man po magsulti si ma'am, kung sa'y buhaton, hugaw kayong balay, kay ang ma'am, di po maingon og panglimpyo diha, tungod kay naanad ang mga ma'am kalagmitan karon nga si mama po mo manglimpyo sa una, sa ila panahon, no? So, mao kanay akong sharing karon, may palahi lang ko gamay gikan sa kabuhi, kay gikabuhi po ko og kuan ginama og mga kabuhi kabuhi content, no? So mao kana nga mi kuan ko gamay, mi detour ko gamay ni ako sa helicopter parenting. Hinautan ta nga doon na pud mo'y na katunan, doon na mo'y na hibaw-an, no? Pareho na ko, doon na po ko hibaw-an may tungod ni Ana. So, have a good and healthy day, everyone. Please remember, God above culture, God above everything. Hangtod sa sunod.